mga binati o minahal kong matalon. Okay, ang Pasko maoy panahon sa panaghinatagay, panaghiusa o timor dire sa atong lungsod. Siguro panahon na ang panaghiusa sa kadtong nagbingkil-bingkil nga pagtuo. Ako mang hinaot nga magkahiusa tang tanan diri sa lungsod sa Matalom, magtinabangay og atong i-celebrate ang tinuoray nga Pasko diri sa atong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Nya ang Pasko po di ay maoy panahon sa kadtong natay mga kontra guys, ato nang pasayloon aron mas mapil jud nato ang tinuoray nga Pasko diri sa lungsod sa Matalom guys. Nya panahon na sa pagtinatagay, panaghiusa sa usa ka kausa, paghatag sa atong tabang sa atong lungsod sa lugar aron magpadayon kini ang iyahang kaanindot nga kay walay imposible guys, daghan tang mabuhat kung managhiusa kitang tanan diri sa lungsod sa Matalom, ilabi na sa ato ang kaanindot sa atong lungsod. Atong ipadayon kini aron magpadayon ang arong ipahibaw sa tanan nga aduna di ay kaanyag ang lungsod sa Matalom. Okay, atong mao ni ang giant Christmas tree diri sa atong lungsod. Niya balikon ko pagtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa atong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Okay, iko pipi andam mutabang sa lungsod og moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay, atong tan-awon kung unsa kanindot ang giant Christmas tree diri sa lungsod sa Matalom guys. Itong kanon. Okay. Nindot siya guys na. Super kanindot siya guys na. Mo ni iyang kuon. Nindot siya. Itong suroyo ng atong giant Christmas tree. Nindot siya guys. Okay. Na guys, nindot na. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan diri guys. Okay, sorry na mo diri sa ato ang giant Christmas tree. Gihimo ni guys mao ang simbahan nato, ang St. Joseph sa pinangunahan sa atong Akora Paroko nga si Padre Dexter. Mas minindot ng atong simbahan ron tungod sa ato ang kon guys, mga nagdala ini mas minindot pa o mas may kuan pang atong simbahan diri sa lungsod sa. Okay, sorry na mo diri guys aron mas masaksihan ninyo kung unsa kanindot ang giant Christmas tree diri sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you og mayong Pasko og mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanang Matalom.